Guys, ikan on sa bulag lang ho simaksakan. Nah, mulai ganyan udto ko ba. Ang sutan kasili. Tagbog ka lang. Itong butag naman sito. Kumot. Kasing bugoy akong sunan. Dami. Kakak Clea. Hah? Ang bigyo. Dapat may sunod tukwan. Kay batong. Wala. Hindi naman nainit na. Batong kung batong. Pang na potong batong. Batong o ginamos. Dami ikan batong oh. Batong dapat ginamos. Ada apa tuh dari ya pusok sa saging di prito sa gulag itlog. Ya.